Okay, may buntag mga higala. Karon ang atong topic about sa mga dunay mga problema, no? So, daghang mga relihiyoso, daghang magsisimba, daghang nangalagad sa Ginoo nga nakapangutana. Nga matud pa nganuman kuno nga sa dihang nangalagad na sa Ginoo nagkalisod-lisod man hinuon sila, no? Doon naman hinuoy dagang problema nga miabot silang kinabuhi. Doon naman nooy mga daghang pagsulay nga mabot silang kinabuhi, no? Mas bintaha pa man kuno ang ilang kinabuhi sa dihang wala pa sila mga lagad sa Ginoo. So atong tan-awon ug unsay hinungdan, no? Ano ang usa ka alagad sa Ginoo, usahay magkalisod, usahay daghang problema, no? So atong tan-awon mga igsoon. So kung gusto ka o basin ikaw usa ka nga nakapangutana bahin niini, so ako kang gihangyo nga maminaw, no, sa mubo nga atong topic karon mga igsoon. So kung atong basahon ang Job mga igsoon, no, unang Job kapitulo 1, no, atong basahon mga igsoon ang history ni Job, no. Kani si Job usa ka taong matarong kung imong basahon ang Job 1:8, no. Pato padre og si Jehova mingon kang Satanas, gipamalandong mo ba si Job nga akong alagad kay walay sama kaniya diya sa yuta, hingpit og matarong nga tawo, usa nga madlukon sa Dios og nagpahilayo sa dawtan. So kung imong una-unaon, kung imong pamalandungan pag-ayo mga igsoon, si Job nakita sa Ginoo nga walay sama sa iya mga igsoon. Perfect siya nga pagkatao, matarong siya nga pagkatao atubangan sa Ginoo, no? Kung imong hunaw-naon, kung imong basahon pag-ayo mga igsoon ang tibuok history ni Job, diha nimo makita kung unsa kamatarong si Job atubangan sa Ginoo, no? Doon na gani giingon dito nga sa dihang magkumbira si Job, ang iyang mga pamilya, ang iyang mga anak, no? Inighuman siyang kumbira mga igsoon, mag-ihaw na siya og mga pinatambok nga mabaka, karnero, no? Ug iyang ihalad ngadto sa Ginoo. Tungod kay aron sa pagpangayog pasaylo sa Ginoo, kay basin unya wala siya masayod ang iyang mga anak nakasala bisan pa sa una-una, no? So ing ana ka matarong si Job mga igsoon. So atong tan-awon bisan sa iyang pagkamatarong, sa iyang pagkamatinud-anon sa pag-alagad sa Ginoo, atong tan-awon mga igsoon kung wala bay mga pagsulay, wala bay mga problema nga miabot siyang kinabuhi, kay tungod kay siya matarong lagi, no, matinumanon sa Dios. Tan-awon nato abi kay matinumanon na ka sa Ginoo, tan-awon nato og wala na bay problema o pagsulay nga mabot sa imong kinabuhi, no. So kung imong basahon ang Job kapitulo 1 bersikulo 14, matupadre nga miabot ang usa ka sinugo ngadto kang Job ug mingon, ang mga baka gipanagdaro ug ang mga asno nagasibsib sa duol kanila, ang mga sibyuhanon mingdasmag kanila og kini gikuha. Oo, ilang gipamatay ang mga sulugoon sa sulab sa pinuti, og ako lamang usara ang nakakalagyo sa pagsugilon kanimo. So kung imong tan-awon mga igsoon, mo ni ang unang pagsulay nga miabot kang Job mga igsoon, no? Kung imong tan-awon ang iyang mga baka mga igsoon, ang iyang mga asno, no, gipangkuha mga igsoon, no, gipangkuha bisan pa ang iyang mga sulugoon mga igsoon, bisan pa ang iyang magdadaro, no, di pamatay mga igsoon, no. So padayon ta
sa disay sa diha nga nagsulti pa siya, may lain usab nga miabot og mingon. Ang kalayo sa Dios nahulog gikan sa langit ug nasunog ang mga karnero ug ang mga sulugoon ug giot-ot sila ug ako lamang usara ang nakalagyo sa pagsugilon kanimo. So mo ni mga igsuon, kung imong tan-awon, mo ni ang dakong problema, dakong pagsulay na mabot sa iyang kinabuhi. Padayon ta sa diya nga nagasulti pa siya, may lain usab nga mga miabot og miingon. Ang mga kaldihanon nagbahin sa tutulo, kapundok og midasmag kamilyo og gidala ni kini og ilang gipamatay ang mga sulugoon sa sulab sa pinuti, ako lamang usara ang nakakalagyo sa pagsugilon kanimo. 18 sa diha nga nagsulti pa siya, may lain usab nga miabot og mingon. Ang imong mga anak nga lalaki ug ang imong mga anak nga babayi nangaon og nanginom og bino sa balay sa ilang magulang nga lalaki. Ug anya karon diay usa ka dakong hangin nga miabot gikan sa kamingawan ug gilapdusan ang upat ka haligi sa balay ug ang mga batan-on natumbahan ini og sila nangamatay ug ako lamang usara ang nakakalagyo sa pagsugilon kanimo. Sa 20 unya si Job mitindog ug gigisi ang iyang biste ug gialutan ang iyang ulo ug miapa sa yuta ug misimba. Ug miya, ako hubo nga migula sa tiyan sa akong inahan ug hubo usab ako nga mopauli didto si Jehova mihatag og si Jehova mikuha bulaan ang ngalan ni Jehova. Ining tanan si Job wala makasala, wala usab niya butang-butangi si Jehova sa binuang. So kung imong tan-awon mga igsoon, no, kung imong tan-awon ang sitwasyon ni Job mga igsoon, dili basta-basta, no? Bisan sa iyang pagkamatarong, bisan sa iyang pagkamatinud-anon sa pag-alagad sa Ginoo, duna gyapoy mga pagsulay nga moabot siya. Grabing pagsulay, grabing problema nga moabot siya ang mga igsoon. Sayang si Job mga igsoon dili kabos nga katao, no? Adunahan si Job nga klaseng pagkatao mga igsoon, no? So sa diha bisan pa nakita sa Ginoo nga matinud-anon siya, pero duna gyapoy mga pagsulay nga moabot siya, no? Grabeng problema nga moabot siya, gipamatay ang iyang mga baka, asno, ang iyang mga sulugoon, gipamatay ang iyang karnero, no? So siguro ni anak pa lang mga butanga mga igsuon, kung ikaw karon ang nahitungnan ni anak mga igsuon, ang pangutana makasurvive baka na ng pagsulay nga mabot sa imong kinabuhi, no? No? Siguro kung kita mga igsuon, no, wala siguro tay laing solusyon, no, kundi mundang na lang sa pag-alagad sa Ginoo. Kay basin niya moingon ka, mas maayo pa nga mundang sa pag-alagad sa Ginoo. Tungod kay sadyang wala pa ta mga alagad sa Ginoo, okay man atong kinabuhi, no? Wala man ta magkalisod, wala may mga problema nga maabot, wala mga pagsulay nga maabot samtang nangalagad ta sa Ginoo. Klase-klase mga problema, klase-klase mga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi, no? Pero si Job mga igsuon, bisan sa klase-klase mga problema, klase-klase pagsulay nga maabot sa iyang kinabuhi, wala siya mo surrender sa pag-alagad sa Ginoo. Wala siya mubulag sa Ginoo mga igsoon, wala siya mundang sa pagsimba sa Ginoo, no? So gani mga igsoon, dili lang kay ang iyang mga hayop mga igsoon, dili lang kay ang iyang mga sulugoon ang gipangkuha ang nangamatay mga igsoon, bisan pa ang iyang mga anak, tanan niyang anak mga igsoon, no, nangamatay, no? How much more kung ikaw karon ang matungnan niya ng amang klaseng pagsulay, no? Makasurvive ba ka? Dili ba ka makaingon nga maghikog ka, no? Pero si Job mga igsoon, wala siya maghikog, no? Wala siya magbagulbol, wala siya mawadi og kadasig, no? Wala siya mawadi og wala siya maluya mga igsoon sa pag-alagad sa Ginoo. Kung siyang gingon, no, kung atong basahon
ug mingon siya, ako hubo nga migula sa tiyan sa akong inahan, ug hubo usab ako nga magpauli dito dito. Si Jehovah ang mihatag og si Jehovah ang mikuha, bulahan ang ngalan ni Jehovah, no? So kung imong hunaw-naon mga igsoon, bisan sa kadako nga problema nga miabot siya, wala siya magbagulbol, no? Matod pa niya, misimbay noon siya sa Ginoo, mihapa noon siya og misimba sa Ginoo, no? Matod pa niya, sadyang nahimugso ko aning kalibutan na nahimugso kong hubo, no? Umuli ako dito nga hubo, no? Matod pa niya, si Jehovah ang nagkuha, ang Dios ang nagkuha, ug ang Dios usab ang Dios ang naghatag, ug ang Dios usab ang magkuha, no? So ingana kapitpol, ingana ka matinud-anon si Job mga igsoon. So bisan tuod ni ana mga igsoon, bisan tuod ni ana si Job mga igsoon, nakita sa Ginoo nga bisan nawala na ang iyang mga kabtangan, bisan pa ang iyang mga anak nangamatay na, no? Pero nakita sa Dios nga nagapapilin nga matinud-anon sa pag-alagad kaniya si Job mga igsoon. Ug sadya mga igsoon, niabot ang panahon nga gisulayan na sab sa siyawa, no? Gitagaan si Job og sakit. Kung imong basahon ang tibok history ni Job, si Job gihatagan og sakit, kabahong mga igsoon, grabeng sakit mga igsoon, dili basta-basta, no? Siguro bisan kita mga igsoon, sa to palang pamilya nga nahurot kamatay, sa to palang mga kabtangan nga nahurot mga igsoon, siguro mismo kita na nga panahon na mga igsoon, mawad-an na ta. Apan si Job mga igsoon, wala siya mo surrender, no? Bisan sa mga problema nga miabot siya, ipadayon siya mga igsoon, no? So bisan pa sa niabot na niya ang mga kasakitan, no? Ang sakit nga dili basta-basta, kabahong mga igsoon, na puro nuka ang iyang lawas mga igsoon. Ipadayon gyapon sa pag-alagad sa Ginoo. Gani kung imong basahon ang Job 2 bersikulo 9, ginan sa siyang asawa. Nya mingon ang iyang asawa kaniya, mipadayon ka ba gyapon sa imong pagkamatarong? Tungluha ang Dios og magpakamatay ka, no? Kung himong hunaon mga igsoon, dili basta-basta. Imbis unta dasigon ka sa imong asawa, dasigon ka sa imong pamilya, dasigon ka sa imong mga higala, sa imong kaigsuonan, no? I-lockdown hinuon kag samot, i-down hinuon kag samot mga igsoon, no? Gingnan pa siyang asawa, tungluhan ang imong Dios, no? O magpakamatay ka. Pero unsay ang gingon mga igsoon, wala niya tungluha mga igsoon, no? Dili kalikayan mga igsoon, kabisan sa tua sa atong pag-alagad sa Ginoo, daghang mga tao nga gustong mudawon sa tua, gusto nga mawala ta sa pag-alagad sa Ginoo. Pero hinumdumi si Job mga igsoon, bisan sa kadaghang problema nga miabot siya, bisan sa kadaghang tentasyon nga miabot siya, bisan ang iyang mga higala nagtamay na kaniya, bisan ang iyang asawa nagingon nga tungluha na imong Dios, apan wala siya mo surrender sa pag-alagad sa Dios, no? Kung imong basahon ang Job kapitulo 2 bersikulo 10, unsay gingon, unsay tubag ni Job, apan siya mingon kaniya, ikaw nagasulti. Ingon sa usa ka mga ingon sa usa sa mga babaeng buang nga nagasulti, unsa mudawat ba kita sa maayo gikan sa kamot sa Dios, ug dili kita mudawat sa dautan? Ining tanan si Job wala makasala pinagi sa iyang mga ngabi, no? So matod pa niya mga igsoon, hingnan niya ang iyang asawa, no? Sama ka sa kapuang buang, no? Mas mail balang ka mudawat sa mga maayong butang nga mabot sa itong kinabuhi, no? Apan sa dautan dili ka makadawat nini, no? Busa mga igsoon, sa pag-alagad day sa Ginoo,
dili malikayan nga dunay mga pagsulay mga igsoon. Tungod kay ang yawa mga igsoon, kung imong basahon ang Biblia mga igsoon, siya nag-ingon dito, no? Ang yawa nagalibot suroy nga nagangulob ug nagapangitag tukbonon mga igsoon. So ang pangutana, kinsa ang gipangita nining maong yawa mga igsoon? Kinsa ang yang tukbon mga igsoon? Ang buot tukbon sa yawa mga igsoon, ikaw nga usak alagad sa Ginoo. Busa gikinahanglan nga magbantay ka, kay basin niya maabot ang kalit nga problema o pagsulay nga sama kang hob ug dili ka makabantay mga igsoon, ug mo niya hinungdan nga dili ka makapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Numdumi mga igsoon, nagingon ang Matthew mga igsoon, nga bulahan ang mulahutay hangtod sa katapusan, kay siya ra gayud ang maluwas. Busa ang challenge nako mga igsoon sa matag usa, no? Isip usa ka alagad sa Ginoo, bisan unsang klaseng pagsulay bisan unsang klaseng problema ang mabot sa itong kinabuhi, numduman nato mga igsoon nga ang Dios nagapabiling sa iyang paghigugma sa matag usa kanato mga igsoon. Busa ang ato lang mupadayon lang ta mga igsoon sa pag-alagad sa Ginoo, kay ang Biblia nagingon nga ang mulahutay hangtod sa katapusan mao ra gay maluwas. So ining bisan tuod maba lang siya mga igsoon. I hope nga natay nakuha bisan gamay. So wala, I hope natay makuha nga bisan gamay, no? Kung natay masabtan bisan gamay. Sa kintanan, yalang kutob, daghang salamat.